Man, ginaong nimo ako'y pamahaw pa ni udto panihapon. Kita na yung pagkaon ng mutdon yun ako. Mas kay William mo. Sus, ay minga gid nas kay William. Adtuon ko dibi. Mangayag pagkaon siya. Kay William, kay William. Oh, unsa na budams? Disurbuhan ng taan ni oy. Napunsa man kadira, ngano ginuktok man kadira? Oh, kinsa man di mahinuktok ka nang wa pay kaon, Dams? Na, pareha man taan ni tiwi kaon di ay. Nagplano pa yung ko mangay kong pagkaon si mo. Na, kung mangayo man lang ka, Dams, ay na lang jud dayon na, Dams, kay wa gyud pamahaw pa. Yati unsaon man ni bay, gutom jud kay bay. Ay, tama, Dams. Isa na po ng kabuang nimo. Sabay tata. Amo mo sa nimo. Sabay mga, mukaon man ka. Oh, nanakoy na-unahan. Bantay. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Bantay ho. Yati sure jud ka niya. So, jud lagi ni Dams. Busog lagi tayo ng paghuman, tanawa. Bantay bitaw ka, gimo mo kunin mo aning talitabis nga itong. Sus, basta pagkaon ng isurian mo lagwa na arte-arte. Oh, sige, sasalig ko nimo. Mo lagi saling lang sa kuha. Nya asa man tani? Plaster ta dito sa kabaglutan kay himuon ta kag mahiwagang Buddha. Ha? Tara, tara, tara. Kana Dams, pundulan da Dams kay mangita tag nimo agi ron. Dali di iya ha, gutom biya kay ko. Relax lang da Dams, na lagi mo agi ron. Tura oh. Awa ko, Dre, may hindot lagan kay peaceful kay nature ba? May gani jok, nagdala ka pagkaon ng mga jok. Siyempre, kabalo mo ko nga sirop ka, di, nagdala lang po ko kakuha. Sirok. Pero lain pa yato jok. Kamusta naman tong utang ng mga kabibing? Gani no nga, dako pa yung utang ka bibing, ito karon ko pa na ko nabayaran ba? Na, patay jud ka atong bibing no. Lain biya kay utangan kay di ka mo kabayad. Ipabarangay jud ka ato ulor ba kayo? Saba diya, nabong kay utang ka bibot kini, katlong may hadlok kay kay pusilon ka to. Sus, hadlok ikaw matay ng tungod lang sa utang. Ay, nagunaw na, tara malaag pa. Tara, laag ta kayo sa mga picture. Medyo kabuk. Dams, pagtarong na Dams. Sige, matik, matik. Ay, ang busing, may hapon. Oy boss, ang saya to ah. Ah, busing, namo mo'y akong problema sa inyong kinabuhi. Ay sus, nung tanaw, si problema na mo, among utang, sinako. Agoy, malasa gyud ninyong bus no. Mo ganang sursuro naman no, kay para makalimot pa yung problema ba. Ay sus, ay namo kabalaka. Kay sulbaron ko na inyong problema. Subaron doon niya, Ju. Unsa ba di matabang nimo sa mga be? Aw, na ako'y Black Buddha diri, na astam swerte ha. Nya, asa man ana? Tara oh, likod na ko. Nagdi bulaw. Unsa man abos pa utang na nimo? Ay sus, dili na utang. Libre ra na, halaran na ninyo ng pagkaon. Nya boss, ug mahalaran mo ng pagkaon. Aw, naay swerte, mabot sa inyo ha. Paraya na ko ning pagkaon na to, Ju. Dili po, kasi swerte hon dita. Tama swertihan mi ha. Kuyawan ni nga Buddha, Ju. Sabihon man. Ana man jud ako eh. Lamang kay kita no, kay dako kay Saudi, dako ang swerte. May tag, swerte ko ani Buddhahan. Swerte ka ni Jo. Swerte ay, ganito ko. Oy, oy boss, tama na boss kay basig. Madaot, mahalon din na Buddha. Ay sige boss, kadali lang po sa kay mag-selfie sa mi boss. Ay, pamunta sa kulas bi. Swerte ta ni Jo no. Tara, tara, tara na. Ay, tag, swerte ra to ko eh. Kay Di Jo. Ah, parang may impas kong utang na ko ba? ba mo dai. Tara ta. Pesa ko eh. Suman. Kung cellphone na bilin. Tara, balik ka to ta. Tara ta. Hala. Yati Jo. Kuyawa man din yung budaan eh. Mukaon ng pudi ay. Yati si na scam na pagtakoy.